Pipila ka mga lungsod sa Lalawigan, Sugbo nga adunay dagkong sapa gibahaan. Dulaan sa 2,000 ka mga pamilya sa 3 ka mga lungsod ug usa ka dakbayan ang apektado sa pagbaha. Ani ang report. Sa report nga nadawat sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, 6 ka mga barangay ang apektado sa lungsod sa tuburan. Labing daghan sa barangay 8 nga moabot sa 905 ka mga pamilya, 780 usab ka mga pamilya sa poblasyon 8. 20 ka mga pamilya usab sa barangay Manga ug laing 30 ka pamilya sa barangay Kolonya. Samtang mukapin sa usa ka gatos ka mga panimay ang apektado sa barangay Nangka ug may pipila sa barangay Kanluod. Kapin usab sa 40 ka mga panimay sa barangay Baliwagan nga midugtong gihapon sa Kanluod apektado usab. Samtang 5 ka mga barangay sa Asturias apektado usab, ang 156 ka mga pamilya. Samtang 4 usab ka mga barangay sa dakbayan sa Danau apektado sa pagsaka sa tubig sa sapa sa may barangay Suba. Samtang gipasalig ni Cebu Governor Gwen Garcia nga abagan nila ang ilang panginahanglan. May minilyon usab nga gahin ang Lalawigan alang sa flood control program nga mamahimong gamiton aron kalikayan nga dili na mahitabo pag-usab ang mga pagbaha. So that will have to be addressed when it comes to flood control. Ang river slopes ani will have to now be addressed. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina, Balitang Bisdak.